Nakasyot. Abot tingin ko kaesyot. Abot na ka sa mo ah. Kaupat akong balik-balik sa kuha na ni pair. Nakuha na yun. Gipadaan na yung kraken. Service na ko kay ako ang Fortuner idara na. Bitagin na yung magbinutaan na kay kanong kita tong anak. Mawara na ni Kuanay. Batakan na na. Oo. Lumping din he. Nabangid din. Lumping niya. Oh, lumping yun na. Ipakuan gid na pa. Trabaho gid na. No. Ano maari pa ko ano. Igo ah. Ilang? Ngara jig muli na sa kuan derute. Baguhay pa to tay. Dara kong Fortuner oh. Pero fighter ba kayo ni Tiguanga?